Kumusta ani ano sab kita sa ato ang LV Amor Care. So nining higayuna maghisgot kita bahin sa mga pinulungan nga iya gayod sa banika, no? Unsa man ang banika? Mo kuan ang tagamay no, dili gini siya muwi atong. Unsa man ang banika? Ang banika mao kanang rural life, no? Rural setting na diha ang mga cornfields, mga rice fields, mountains, mga rivers, no? Mao kana ang banika. Ang banika nag-comprise usab kana siya na mga banikanhong awit, mga banikanhong pulong, banikanhong kinaiya, banikanhong mga term, no? So ato kanang hisgot-hisgotan karon. Una nga pulong nga wala kayo masabti o wala ibawi kanang kanay, ay kanay, naka hibalo baka kitab unsa kanang ay kanay. So ang kanang ay kanay mahitungod kana it is an expression, no? Expression, Cebuano expression nga nagpakita or kanang mura ba og naghisgot kana siya o expressing excitement and surprise, no? More on surprise and wonder kanang nahibulong ba, no? Nahibulong ay kanay nganong naaman na siya dire, no? Nganong naaman na siya dire nga nakitaan ko pa man na siya ganina didto sa usang bungtod, pikas nga bungtod naa naman dire, no? Ay kanay nganong gibiyaan man pud ni nga importante man kaayo. Ay kanay miulan man nga pirting inita man unta to 5 minutes ago, no? So mga inana kanang ay kanay is an expression kanang more on surprise and wonder, no? Wonder, nahibulong siya, kahibulungan, no? So mao kana siya kanang surprise nga ay kanay imo man gibiyaan si so and so nga ako man tong gi-invite dire, no? So usa kana sa mga pulong diha sa banika kauban ni anang mga ahak biya ka, ahak biya ka ay na unsyalan man po nahitabo nimo. So mao na sila, no? Mga kauban kana sila mga group of words or phrases nga nag-express og anger, excitement, mga ingon anak. Pero ang kanang ay kanay more on wonder and surprise, no? Kanang ay kanay, no? Lain na to nga isgut-isgutan mao kanang sangod, no? So ang uban ni anak, what is sangod in English? So sangod is a term used by two people kanang close friends or do not sila kanang very close tight people not related to each other, kanang simple friend lang, no? Nga dunay mga incident nga nahitabo nga nahimo nilang sangod. For example, I have a friend nga ang among sangod tikay. So whenever we see each other, hoy tikay, kumusta ka? Naaman day ka tikay, no? So muna among sangod. Doon na po ko'y friend, nga among pong sangod, shared, no? Shared. Because doon na may mga shared secrets. So every time magkita mi or mag-text, shared. Mauni ang atong activities karon, no? So ingon ana, lain po tong tikay, lain po ng shared. Napugoy usa ka friend nga among sangod, likewise, no? Likewise. Doon na po yung mga event nga nung nahitabo nga ang among sangod is likewise. So sangod is term of endearment exclusively for two people, no? Very close friends, no? Nga muna na ay sangod. Ang uban nako nga friend, my friend, no? My friend. So kibaw ko kinsay akong i-refer anang my friend. So mao kana ang sangod. So lain nga term diha sa banikanhon nga mga term. Ang most popular nga term anang sangod, tawganay. Tawganay, no? Disimra na siya sa sangod. Unsa man yung tawganay ni so and so? Mao ni ang amo, no? As our sangod. So lain nga term diha sa banika mao kanang kanus aka mulugsom, no?
sa mga city dwellers ni ana, di na sila kasabot ni ana. Arira na sa mga kaning rural dwellers, no? Kanang naa sa banika, makasabot kano sa kamulugsong. So lugsong is pababa, no? So from the barrio or sa bukid pababa, paingon sa sentro, paingon sa barangay, baka sa town or sa city. Kano sa kamulugsong, no? Kano sa kamutukad. So tukad is padulong sa taas, pabukid, no? So ang lugsong is from lugsong, mo in English that is descend. Kano sa kamulugsong descend, manaog. So tukad, ascend, no? Paingon sa taas. So mapa na ang mga banikanhong mga pulong nga exclusive ra po diha sa banika. Lain pa kanang mingunog, muilig ko damlag, paingon sa dipolog. So ang pasabot ni anang muilig ko damlag, muadto ko sa dipolog sunod adlaw, no? Ilig is from bukid to city gyapon. Bukid to city or sentro or barangay or munisipyo, no, sa lungsod. Mo ilig ko. Kung mo paingon na punta sa banika, maingon na punta musuba ko sunod adlaw or musuba ko damlag. So ilig paingon sa sentro, suba paingon sa bukid, no, sa rural area. So mauna dili pud suba, no? Suba, no? Naay mo ingon kano sa ka musuba? Sunod semana, sunod Huwebes tingali, musuba ko. Dayon mingon dayog, inig-ilig unya nimo pagdalaon niya daghang mangga o marang, no? Pasabutan na kun mo balik na ka diri, kun mo ilig ka sa ato pagikan sa banika paingon sa sentro. So mao kana ang mga term nila dito, kanang lungsod, lugsong, tukad, suba, ilig, no? Napagyoy-lain nga mga term nila kanang hinayhay, no? Hinayhay. Sa ato pa hinay-hinay ang slope, kanang slope ba, no? Hinayhay nya pagkanaon diha, hinayhay lang, medyo dili ba kaayo stressful kung magkanaog, no? Kay murag slope lang siya, di gud pareho anang kanabang kuan kaayo kanang lugsungon kaayo, no? So mao kana siya ang pipila ka mga banikanhong pulong nga iaalamang sa banika, no? Sa banika. So napailain kanang buhilaman. Buhilaman is civilization. Duha kana daan nga buhilaman sa ato pa ancient civilization, bag-ong buhilaman, modern, no? Modern times, buhilaman. So mao kana ang akong nagpabilin nga mga pinulungan nga iya lamang sa banika, no? Ingon ana ka dato ang pinulungang Cebuano, no? Sa labi na sa banika, daghan kay na silang mga term diha nga dili gyud kasabot ang mga millennials or mga city dwellers, no? Mayingon gyud unsa man na oy landahan. Oh, daghan kay dili kasabot nga taga syudad anang landahan, no? Anak ta maglanda sa kopras, so landahan. Napay mga balsa, napay mga tingalan na kanang guyuron og karabaw, mga karumata, no? Karumata, kariton. So wala na siya sa mga city dwellers. Napagani ka nang daghan kaayo diha, no? Nindot gid kaayo ng mga banikanhon nga mga pinulungan, no? Exclusive na sa mga Cebuano. So mao kadtong atong na-learn karon ay kanay, sangod, ilig, tukad, suba, napay lugsong, no? So mao kadtong atong ilig gikan sa sentro, gikan sa banika paingon sa sentro. Suba gikan sa
sentro paingon sa banika. So mao kana ang nagkalain-lain nga mga pinulungan nga ang Cebuano lang ang makasabot, banikanhong mga pulong nga exclusive ra gyud, no? Muna akong gingon nga ang rural dwellers makasabot kay ni ana, apan ang city dwellers maglisod na because wala na maanad, labi na mga millennials karon, no? Mga millennials karon ko tan-on nimo unsa nang bangaw, di na sila kasabot, no? Wala sila kay balong nga kanang rainbow is bangaw. So mao kana, no? Daghan pa kayo unta ang atong mga pagtulunan, pero sa sunod na lang pud nga higayon. Hangtod sa sunod kini ang inyo ang higala nga nagpangga gyud ninyo, no? Ang inyong titalo, ang inyong excuse, ang inyong nanay or whatever. So, sa katapusan, have a good and godly day everyone, and if you like the content of this video, this channel, feel free to click the word subscribe and please like. Please like mga palangga, no? And then write your comment below this video. Have a good and godly day everyone, and seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Live by faith, not by sight. And so, if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Faith alone. Because without faith, we can never please God. It is faith that pleases God. Salamat kayo o hangtod sa sunod. I hope nga na doon na rapod mo nakatunan, no? Bye-bye. Love you all, guys.